Good afternoon mga bay, naarasad mi para muhatag kaninyo og kalipay pinaagi sa video. So this is Rax and this is Rodel. And we are the straight. One eternity later. La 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 dubi dubi du. Oh, saka na magsagbot dire kani mga bata hoy. Sige na magladuan diyan, daghan ka sagbot ha. Di mo ka ba malimpyo dire magdaon ko ano inyo na angal ayo siligo ninyo. Sige magladuan na yung bata-bata. Parihal mo yung maguwang da. Bisig ka takatawa, hagbong ka na. Bayulintir ba kayo katanan? Na. Asa ka turasi long. Sige lang katug tong bata ah. Sige katug, mura ba gwapo? Wa man ka ba si katug, mas gwapo na ko nimo. Miranda ka. Sige bali. Pukawa ko na imong maguwang diha di. Oo, lagi. Sige. Oo. Sige lang cellphone diha. Parihal lang mo diha. Pukawa na diha. Kapuya ni mo, bay. Kapuya ka niya, uyak, sukol ka! Tubag na ba ay? Malamang nampos ka maturan, mutubag jud ko. A few inches later. Unsa man ka, kapila man kasugoon? Gahiya man imong ko, iparo ka na simento. Gahiya ko ni maingon ay, napukawa na diha, sige lang cellphone diha. Lagi, Parehal mo nang kapuya iring na na ako. Si Katog! Magsukol-sukol na ba kakuha, pagtarong diha? Lagi ay. Huy, Rasil, mata na. Gitawag kang mama. panikad. Uy, taon joy. Ngang tapulan masag ka. Sunong orasa, pwede ka mata diha. Taman ma. Unsa man ka, Rasil? Kadugay ko ni mata, wala kay planong mata? Si plano nimo, matuka to hantod. Sige ra mo siya yaw-yaw. Kada buntag, kada pukaw, yaw-yaw, kada yaw-yaw, pukaw. Unsa man gusto nimo ako mohato ka na buntag di ay tila. Tilapan tikaw. Muna gusto nimo? Sabi ka surprise! Happy birthday! Muna imong ganahan ako. Unay pagkaon diri. Muna imong ganahan. Inanay mong gusto. Unsa magkaon ka na sino? Magsige ra sa kada badlong na ko nimo no. Kada badlong kato, kada to badlong. May para may paspapa na lang na adiri ikaw sige kag Ay yaw-yaw. mong amahan na adin ha. Sige na ako man siya mga pati diha. Sa matang kasabok pa sa tao ninyo. Sige Sige ka man ko din. masigil di mo away mo duha. Di mo makadungol doon ako sa matahon mo. Ako naglao ko rin, idamay pa ko ninyo. Kasi yoy. Sa matang makabol. Ako sa matang bataan mo. Saan mo sige lang. Kasi Yaw-yaw. inahatag. Sige sir, yaw-yaw da. Trabaho, trabaho. Ka na imong anak sa Trabaho ka. Dili ka masigil yaw-yaw, magtrabaho ka. Masigil yaw-yaw, magbata, imo pasanginlan, nasabaan mo. Ayaw si Yunana kay mo ni. Mas kutrahan yung mga anak ka na. Gusto ka kutrahan ka pero mga anak. Gusto mo tawag ka. Oh, good. Oh, manangi day ko ba? Nade may kuan ron, nade may manaygon day meron. Okay ra nimo. Okay ra nimo ma. Bahala mo kamo sabot diha, ako'y labot anak. Ako bahala sa kamo. Ikaw gusto ka manaygon ako. Manaygon lang kay. Nindot ka nang manaygon sa ta. Di kay hapit naman December nya. Kibaw biya ka nga. Puso grong panaygon nya. Kailan sad ninyo ako mga kuyo Ay gud? kun yung kapilaan ng istorya nyo, kamura diha. Hindi, pag-ilis na dyan anak. Pag-ilis na. Pag-ilis na dyan. Pwede ka kailan mo, manangit kailan sad mo sa akong kuyugan. Kailan kang Rodin? May rodil ato ba? Asa ato? Kato bang gitarista ba? Katong taon na mag-ari diri nga mag-jam-jam gani may mo gitar pero may. Ah, kato rodil kato laging gwa. Kato nya kuyog sa si Kuan, si Ranil, kailan sa kang Ranil. Lani wala asa ka diyo ta. Run. Ranil ba kato bang gitarista? Kato lagi. Mo gitar sa Mao gani kato gani kanon do na kato yung namor na apokalipto. Oh, kato. Makita to siya. Ay, Kailan mo ko anak nila sikat ba yan na sila sikat chupoy. Oh, kuha na sila, sikat na sila sa puwente.
bisag asa diri sa Cebu City kay manaygunay na sa Cebu City street band na sila. Unya, Sila ang kuyog, o sila ang kuyog manaygon unya. Nya basta di ka bahinan na ha. Bayinon okay ra gud pa, okay ra nimo pa. Okay ra, okay ra. Ikaw Okay. kasi magkanta, basta Ay, di mo ikaw ba? kanta. Ay, pag una-una, hadlo ka di katagan sa mong anak. Oh, Kung taga matama- ang gapon ganun. Ay, Pag sulti una-una, lang ko mag-istorya. magtablahan niya siya ba manablahay ra ba nang anak ko aran ni. Dili lagi na matablat. Dagay, daw ni bahay mo dong sa mga yung utok na mo. Wag ka nagsulti ka ko sa makikaway ka. Magigaway ka. Ina mo, Init uy. ka. Oo. Ay kung ganit ko basta manabla ka Ah, dong, dong. manablahay ra ba na. Pag-ilis na lang, dong. Pag-ilis. Kuya ni mama eh. Pag-ilis na lang. Di ka matapog away. Kaon na oy, kaon diri. Ako sa sulit to. Kaon sige lang magya kaon. Kaon ako kaon. Ito bitaw ko imong gipukaw, di gigutom ko. Sige man nakagis dito kaon. Mag-ilis na. Lakaw na bi, lakaw sa mukha nimo oy. Lakaw na. Wala Lakaw mo na. eh. Lakaw na ha, lakaw na. Unyang bahin ha, ari niya diri ha. One eternity Pa, later. ito na ko, ito na ko pa. Sige, sige. Pa. Ato na ka dong. Oo. Oh, nya nagbalik ha. Paminaw na yung mong mamay. Paminaw na. Goli. Puto na kami. Puto na. Wala mo eh. Bye. A few inches later. Oh, ay salamat. Ito, may. Abot na bawi pa abot mo. Lagi bawo nga dugay ki silang kuan, dugay ki silang mama as in. Napay mama papasus ting. Saba nag-away ng duha noon. Yawan na may eh. Oo na lang yung mga damit ninyo. Okay kayo. Naibunta. Andang nyo na to kay pangatlo na ta. A few inches later. Pwede ba na yung dahil? Ayaw karatol kong dinhi manay gunmi. Ing nanoon ming dayon kamo. Ayaw kalimot nga bulan sa Disyembre. Nay daghang manay gun magsuroy. Kung atong dagay magkamura na og metal, atong itsura sa mura og abnormal. Kasi nga noon din sila mo. Di mo to, di mo to, di mo to. Atong tuwing karon din man ay gira. Kasi nga noon sila magduda. Nga aking bahay ang tirada. Di pas ito sa agbiliri sa inyo. Kunya kanta na lang di og diretso. Kay karon man ang adlaw sa Pasko. Di pas ito mauna nga yung pitibong og sisilyo. Kunya makanon po bidiri sa inyo. Kunya baso na ano ninyo. Ano? Nakakata tunganing masadyang nga ritmo. Atong lawas ibuka-buka. Tukar mga paborito. Paborito, paborito, paborito. Kami ang manay ko na nga nagdala o gulyaka. Isa kinsa pwedeng magsadya. Sigulang manubata. Di pas ito mauna nga yung pitibiri sa inyo. Kunya kanta na lang di og diretso. Kay karon man ang adlaw sa Pasko. Di pas ito mauna nga yung pitibong og sisilyo. Kunya bakanon po bidiri sa inyo. Kunya pasudano minindog ado. Hey! Nakabahata tunganing masadyang nga ritmo. Atong lawas ibuka-buka. Tukar mga paborito. Paborito, paborito, paborito. Manay ko na nga nagdala o gulyaka. Isa kinsa pwedeng magsadya. Hindi ko lang manubata. Di pas ito mauna sa agmediri sa inyo. Unya ni kanta na lami og diretso. Kay karon man ang adlaw sa Pasko. Di pas ito mauna nga yung bitibok og